Nakita na mo planta diri sa Davao City? Tara! Dito sa may gubok ng Davao City! Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na punta sa negosyong manok ni Jara. Grabe sa kanihit sa manok ug maban planta panagsa na lang katay ba. Ug naabot na gyud ang taga Compostela diri sa muag pangumpra. Nagpasalamat pud ko kay Madam ug kay Busing nga nisalig sa mua. Ug ako na lang ning unayon og karga kay si Busing siya akong gihimong tagalista. Ug lisod pud si Busing ato pakargahon, maluoy pud ta. Di ba Jar? Malamang. Ug sa wala pa mi naghakot, mao da niya among stock sa sulod ganina. 1.2 tons ra gyud among nakaya. Ug mao jining nakayos basta solid kasi mong supplier ba kay magahinan jud ka. Tama ba ko Jar? Malamang. Grabe sa kanihit sa manok karon panahon na. Ang customer na jud mangita sa imuha. Pero og panahon pud sa bunda matagbaw pud kag pangitag customer, nya imong manok makasubra-subra pa. Sa katong wala pa mi nang hakot ug wala pa ang customer, unya nanawag naman ang customer ug dali ra kay naka-inform si Jara sa iyang papa. Naya mo palit og banok. Nya, lipay kay ka! Malamang. Alipay na pud ni kini si Jara kay nana pud siya ipanjalibi ani niya. Ug dari padayon na tong pagkarga kay pakyawo na ni nila Busing ba. Fast forward siguro nato ni kay hasta bining daghana ug dugay ni mahuman ba. Be, paspasan nato be, murag naka super science atong tirada ani ba. Tuan ni paspasan pero ako ang bahin ay kalimti diha Busing ha. Kapoy ra bag hakot nya ikaw ra tagalista. Joke lang na Busing ha, ay paninuhod ha, istorya lang ko nakakuha. Basin putbulon ko ni mo Busing ha, unsaon na lang, wala tay pang palit bugasan ni sa atong pamilya. Basta unya Busing ha, ikaw na po'y karga, ako na po'y sitting pretty ha. Ug sa dihang naundang sa mi kadali kay ang asawa ni Busing nanawag. Ngala ko lang kay nagpado mi naglista ko ni sa. Isa no? Gisuda jud aning gwapo tayo kay monitoron jud ta sa tong asawa ug asa ta ba. May gani wa ko nagwapo kay way manawag sko ah. Ug diri padayon na tong pagkarga. Gato na siguro ning palungon ning video kay murag nagbalik-balik na matong liho kani nagkarga ra mataan ni perminti. Unya basin maboring atong mga viewers ba. Unya pag humana mo karga sa 1.2 tons murag wa gikapoy basta kwarta na. Ug timing kay nahuman mig hakot sa Magnolia ug si Busing match money na. Kanina pa datong birada lola mamis na pudta. Kwarta na pud ni Jar. Malamang. Unya kay nahuman naman punta dito ah. Diri na punta sa isa ka planta. Tanawa ng isa ka trako puno na og manok ug ready to ihaw na. Ug gamitan din nato nig intro nga pinaing-an ni tirada. Nakita na mo planta diri sa Davao City? Tara! Dito sa may gubok ng Davao City! Pagpuyo o diha oy, wa jud kay angay jik-id na. Ug tanawa ng mga manok ug hinahinay nagsulod ug naghinahinay na po ni sila pangampo ba. Kabalo na siguro sila pang ihawon na sila karong adlaw. Unya pag umag-ihaw adre na siya mogawas ready to deliver na. Unya pag humana mo kuha dito sa planta tanawa ng manok na kuha na mo murag langgam kadagko ba. Nya napa jud ning bata nga si Jara nagsamok-samok sa among paninda. Unsa man pagkahalin na nila tong manok nga gagmay na gani nya kantahan pa gyud nimo nga di na to masabtan ba. Chiki chiki chaka chaka dubi dubi. Chiki dubi-dubi ambot nimo Jara. Fire the hole. Mauna gibuyag ra gani mamaril na ka. Nya kani si Jara sa sobra niya kasipat matinabangon pud ay siya.